Samtang sa nagpadayong basketball game sa CISAFI 2015, UV Lancers 3-0 na. Si Lea Capuyan sa detalye. Ang 10-time champion UV Green Lancers nisakmit sa ikatulo nilang sunod-sunod nga kadaugan sa nagpadayong elimination round sa CISAFI Basketball Tournament. Ang UV nipildi sa University of Cebu Webmasters 77-62 kagahapon sa Cebu Coliseum. Ang UV nagkupot na karon og 3-0 nga winless record, samtang ang UC nahagsa sa 1-2. Ania ang uban pang resulta sa mga duwa kagahapon. Ang mga replay sa CISAFI basketball games makita sa cisafi.sunstar.com.ph/replays. Lea Capuyan sa Balitang Sports.